Usa ka apple grower sa Digo City, Davao del Sur ang milaraw nga mahimong supplier sa apple ang Mindanao. Atong suruyon ang labing unang apple farm sa Pilipinas, uban si Jandy Esteban. Nakatilaw na ba ka sa Davao Apple? Yes, kapuso. Apple gagi-produce dinhi sa Davao. Kung wa pa ka masayod, dunay apple farm sa Sitio Marawer, Barangay Kapatagan, Digo City, Davao del Sur. Nga gipanag-iyahan sa 30 anyos nga mag-uumang si Benzone Kennedy Sepe. 300 kapunuan sa apple ang makita sa iyang farm. Gani, 9 years na kining nagapamunga. Sumala ni Benzone, sayop ang pagtuo sa kadaghanan nga imposible ang pagpatubo og apple sa mga tropical nga nasod sama sa Pilipinas. Kining nga variety, kining cute kayong bunga, gamay kayong bunga compared sa usual nga apple nga ato ang makita or matilawan. Ginatawag daw ni Davao gikan sa pulong nga Davao. Crunchy kayo. Tamis. Nagsugod ra sa curiosity ang pagtanom niya og apple niadtong 2014 dihang estudyante pa siya sa kolehiyo. Sa tulo ka liso nga iyahang gitanom, usa ra ang miturok nga maoy iyang giatiman hangtod sa mitubo og namunga. Iyang gipadaghan sagad seed grown apples, samtang ang uban grafted na. Ang isa gid sa challenges no sa apple, grown apple from seeds kay medyo prone siya sa fungus contamination. So dali siya mamatay, dali siya malata. So akong ginabuhat is nagatanam ko og at least 100 ka apple seeds kay para mas daghan siya og kanang mag-survive. Ang iyang apple orchard accredited na sa Department of Agriculture. Isip labing unang learning site alang sa pagpatubo og apple sa Pilipinas. Kung asa, pwede siya makahatag og lecture sa mga bisita. Sa pagkakaroon manggod is dili pag yun ing ana ka-establish ang technology sa Apple given na si Sir Benson palang yun ang nagapag-grow og Apple out of his curiosity ma'am kung motubo ba yun ang Apple dinhi sa Pilipinas. But then we can propose po na kanang sa mga researches regarding sa Apple. So kailangan nato og ma-establish gyud asa ta magkuha og mga quality seeds nato. Dili daw ingon ana kadali ang pagpatubo og apple. Nagagrow man siya ma'am on temperate regions. Katong sa Kapatagan manggod, bugnaw man siya. So dapat well drained ato ang soil. Apan positibo si Benzone nga moabot ang panahon nga di na nato kinahanglan pa nga mag-import og apple gikan sa laing nasod. Sanglit dinhi na mismo sa Mindanao magkuha og supply. Isa gid sa ako ang goal nga about sa apple farming is kanang ang apple fruit diri sa Kapatagan is masupply na bisag sa local market lang. And then ang pagtanom pud sa apple is dili lang sa highland, kundi pwede pud siya hangtod sa lowland nga dili lang sila exclusive diri sa Kapatagan makatanom tag apple kundi bisan sa asang lugar sa Pilipinas. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.